Unsay unsa, ma'am? Pagkabahuwa man na ng imong ilong. Yawas. Nalimot pa jud kong pang Rexona. Ma'am, ma'am, ma'am. Asa man ka, ma'am? Ya na ka, oy! Nah, sige ka, luokon kay ka dira. Bahalag luokon ko nila kaysa mahilo ko sa imong birok pirting bahua. Yawas! Gibiyaan ko niya, ha? Karon ka. Eh, ibangking, be. Wah! Ah, malasan ning kinabuhi, ah, uy. Naunsa naman eh. Ngano sa mga babae gidi malas man ko pirmi? Ngano sa tanan akong diskarte, ibaliwala raman sa mga babae? Naunsa naman eh. Kani magong uban magsige magtabi-tabi. Musige man sila ingon na ako na bisyoso. Abi kay manabago ko, abi kay moinom ko, abi kay mababae ko, bisyo na dai na. Di na pwede tawagon og skills. Naunsa naman mo? Sila ni magsilbi. Kinahanglan ako na i-upgrade ang ako mga diskarte. Dili ko mosugot nga mag-inani na lang sige. Uy! Og swerte jud ka, oh! Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Waan ning bayahan na. Magsige ra magbalik-balik sa duha nako ka mga mata. Yawas ako man ako ni pagdiskarte, bay. Ha, paminawon ko gali niyang istorya, be. Huh! Iganga, oy! Galha! Ha, kinahanglan nimo ne. Paminaw og otro, be. Huh! Uhawa, oy! Uhaw? Kinahanglan nimo ne. Paminaw og otro, be. Hay, naunsa naman ni, oy! Pirti pang iganga. Wa pa gigyapoy motorista ni agi de dapita. Motorista? Nagkinahanglan ka ani niya. Tor, gamiton ta ka. Syaro, kung mobalibad ka sa paypay, mobalibad ka sa tubig, pero sa akong motor, diri ka dapita mo tambid. Tor, muadto ta og langit. Hi, Dam. Nanapunit taong manyakol. Ha, Dam. Murag gigalha ka ba? Di ako ipaypay ari, Dam mo. Ah, dili ra ko. Wa ning bayahan na. Padili-dili pambuang. Ha, ma'am. Di ako'y tubig o. Basig iuhaw ka, pamparelax ba? Ah, dili ra ko. Salamat ra. Dili ra ka? Nganong dili man ka, ma'am? Hoy! For your information, maski unsa pa i-offer nimo diri sa akoa, di jud mahitabo nga mopatol ko sa imuha. Og labaw sa tanan, di na ko type ang taong batigdaong og itumon. I'm sorry, don't leave me. I want you. No. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Your love is gone. Wa, asa ni bayahan na pakahinawayon na. Ah, ma'am. Di ako'y motor, ma'am. Basig ganahan ka. Sakay-sakayan ba? Motor? Namasahiro di ay ka? Oh, ma'am, oy, nagapamasahiro man jud ko taga-adlaw diri. Pila man say pliti gikan diri padung sa city? Gikan diri padulong sa city? Ang uban ko diri, ma'am, nagahatag man sa kuwag tag 150. Pero ikaw kay murag luag-luag man na imong short, ah, pwede na lang 20 para ang imong sukli nga 130. Basig na pa'y buslat imong panty, pabulitin na dito sa city. Oya, sa ma'am. Sakay na ka, ma'am? Ah, sige, sakay na ko. Tara, ma'am, kay basi ako makabulitan ng imong panty, ma'am. Sakay dira, ma'am. Okay na, ma'am? Dong, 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 ano ning hunong ta, dong? Ma'am, alabatan man ni ani, ma'am. Hala, sure ka, dong? O ma'am, kato akong amigo, ma'am. Naagi dapita, ma'am, gilugitan siya bata, ma'am. Hala, ginoo ko, dong, makahadlok naman na, dong, uy. Unya katong bago na mong kaila, ma'am. Dong, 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 sakto na taon, dong, ganahadlok na jud ko. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Dong, unsa man na? Unsay unsa, ma'am? Pagkabahuwa man na ng imong ilok. Yawas. Nalimot pa jud ko pang Rexona. Ma'am, ma'am, ma'am. Asa man ka, ma'am? Diha na ka, oy! Nah, sige ka, luokon kay ka dira. Bahalag luokon ko nila kaysa mahilo ko sa imong birok pirting bahua. Yawas, gibiyaan ko niya ha. Karon ka. Eh, ibangking be. Wah.